Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Maligo lagi na, oy. Agay, ginoo. Kagay ba na akong nadakpan niya kahoy, ay. Agay, saan man inako, oy. Wa may mga laki din. Ay, kahit jud niya, saan na lingin ako. Basta man nga kahoy. Uy, dako man gid siya, oy. Dako gid siya. Kasi kung saan ako, dako. Ginoo ko, magkuan na pud ko manghilis sa buko ng kaldero, yung mga tao sa balay di gid kabalo manghilis ng kaldero. Napay kuan. Wilkins way tubig. Uy, kandusanan. Uy, kandusan mo sa makadira. Uy, kandusanan tabangin ang kuan ng labnot aning kahoy ng dako tubig. naman na imong muscle. Ganina na kog lumagnot aning Ginoo ko. Mga tuig na kog lumagnot aning kaldero nakakuha. Manghilis ako kaldero di. Di tabangin sa kog bira kandusanan, uy. Tabangin sa kog bira ba? Ay, uy, dako lagi ako muscle. Dili ko pwede anak kandusanan, uy. Napatabang lang jugo kay ako ning ipabansi lagi kandusanan. Dili gid pwede ko magkuan lagi anak. Ibuto sa kadali. Anak. Magunsa day ka. Manghilis ka kaldero. Si paghilis sa akong tabangan. Dili ka dali. Paghilis sa dali. Paghilis sa dali. Tabangan sa kabit. Tabangan ta kapaghilis ani imong kaldero kay Ginoo ko isa na. Ya tabangan ko nimo atong kuan ha. Tabangan ko ato nimo. No problem. Usa man imong kaldero pila naman kain yo wahinis. Ay makatuig gani. Kada imong galon mo utaklo pud sa nakagipi naman imong galon. Isa na simana pud mayor makagwati man sa imong naong oy. Isa na bang taw takhandusanan oy. Mga tao lagi sa balay, di kabalo ng tubig. Uri sa ligan. Hindi ka tubig dito kung sana. Diba? Babasa ko ba? Ano sa rin tubig? Tabangi sa ay kuno ko dito tabangi ko. Ay diri ta uy kan naara mi kandusanan uy napalimang. Kasi atoy mo paano sa uli. Kandusanan? Usaman kada kawid aning piso kandusanan oy. Dai mo di. Kanang gudoy magod ka kabalo mahawid ang buo mo na noon tatanawan. Uy sa imong sa man imong trabaho? Ayuran ako. Tanawan ang akong outfit. Ungon sa angay man ni kaligo. Sa man ni siya? May nagpabira-bira na ko aning kahoy kay magbatabang ko. Uy, mo na. Okay. Sa man ni siya? Sa man ako ang kaldero. Ang sa ay imo man na kaldero sige uni na. Kandusanan ay loy ayo na nag-uni magkuan sa tao eh. Mga ligo na lang ta. Mga ligo na lang lagi ta Ginoo ano uy alis sa diri ah. Nahinayak kami ato ang Ano ko ginilabhan lagi? Usa mi si alis ba? Usa man. Balik sa diri uy usa man siya. Kandusanan, mamuklas mo kong dilabhan. Hindi ka mamuklas kong dilabhan. Nabasa na noon ko, ani. Wala kang kanag-ingon nga makuan dahil ka mamuklas sa nilapkan. Ay, ganun mga nilabhan ako. Di sa kalimag i-order ng mga ukay-ukay. Sa Japan. Ha? Sa Japan. Tapok sa kandusanan. Uy, tapok sa anak kay... Kabila sa abanili nga mga... Mga nilaphan. Pagkauman. Mga ligo na lang ta. Oh, sige, maligo na lang ta. Uy, nabasa naman dito. O bakit ito mabutso pa na ko? Maligo lagi na. Uy! Buho. Dahil mo ulit lagi.